Sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagpabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Let every trial remind us to stand together to rebuild not only our cities but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, alas 7:02. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug paglaom. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon. Mga higala, kumusta? Welcome sa lain na usab nga hugna sa ato ang mga balita dinhi sa ato ang tulumanon. Bantay Balita ngayon. Adlaw karon nga Martes, pitsa 30 nas bulan sa Hunyo tuig 2016. Sa gihapon kita nang hinaot nga ang tanan nagpaminaw og nagtan-aw nining atong programa naunta sa kahimsog sa Panglawas. Bani ko ninyo mga amigag, mga amigo. Hantod kita sa alas 8 ang takna sa Kabuntagon. Din atong ihatod diha kaninyo mga labing uhing balita dinhi sa ato. Mga balita sa kauluhan, sa gawas sa nasod, sa sport, sa showbiz, ug sa labing uhing kahimtang sa panahon. Mga balitang dalit kanato sa Lactobiotics Worldwide Corporation, ang tigamat sa bantog na kayong Lacto Puffy. Dalit usab kanato sa ASI Laboratories Incorporated, ang tigama sa produktong Inzumo. Atong Sibya inyuhang mabati pinagi usab sa 95.3 One Heart Radio DYAJ. Mabati usab ta tibuok kalibutan ug makita pinaagi sa internet
Naka-live tarod sa to ang Facebook page Bantay Radio Cebu. O karon sa uluhan sa to ang mga balita. Bantay Balita ngayon. Headlines. Visayan Electric Company mo pasaka sa presyos kuryente alang sa buwan sa Hunyo. Sa lungsod sa Alegria, gipailawom na og state of calamity tungod sa kakulangan supplies tubig. Usa ka pamilyahan sa barangay Lipatan, Josefina, Zamboanga del Sur, gipamatay. Senador Bam Aquino wa mooyon sa posibleng pagdili sa tanang mga video games. Dakong landslide sa India, nakuhaan og video. First batch sa 14 mga mananagan nakadawat og 700,000 nga Fiscades livelihood package gikan sa probinsya Sugbo. Pipila ka mga student managers o ball boys posibleng himuon lang nga mga testigo. Art evangelista na ospital tungod sa gingong grabing kakapoy. Sa lakat sa panahon, itaas ang tsansa nga mahimong bagyo ang LPA sud sa Philippine Area of Responsibilities. Mao kadto ato mga headlines. Bantay Balita ngayon. Headlines. Detalye sa ato mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. Bring health into your home. Ang Lacto-Puffy adunay Lactobacillus probiotics o mas nailhan nga good bacteria mo neutralize sa mga bakterya sa lawas. Mutabang madaling mahilis ang kinaon ug maangko ng saktong nutrisyon. Taming sa lawas patok sa mga virus o bakterya. Abdi kanunay ang imong hunahuna. Malipayon ug kalmado ka kanunay. Mag Lacto-Puffy matag adlaw. 100% natural, tinubdan sa kahimsog sa lawas. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Tulungan ang iyong katawan na makaiwas sa high cholesterol, high blood, diabetes, heart problems, o galing uminom ng Lacto-Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home, uminom na ng Lacto-Puffy Health Drink. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Bring health into your home. Ako si Buboy Fernandez, isip trainer ni Manny Pacquiao. Gikinahanglan nga perming lagsik ug abtik ang akong panglawas. Ang akong sekreto, Lacto-Puffy. Dugay na lang akong nagainom niini. Sugad pa kaniadto. Kung gusto mo nga kanunay nga alerto o protektado, Lacto-Puffy. Sekreto sa mga champion. Lacto-Puffy. Bring health into your home. Atong oras alas 7:08 na sa kabuntagon o karon sa detalye sa atong mga balita dinhi sa ato. Bantay Balita ngayon. Local news. Police Colonel Ricky Sumaldi mo nay bag-ong OIC sa Cebu City Police Office. Mainitong gidawat sa Cebu City Police Office kon CCPO si Police Colonel Ricky Cabading Sumaldi. Isip bagong officer in charge sa maong buhatan, puli kang Police Colonel George Ilanan nga gibalhin ngadto sa Police Regional Office 7 kon PRO 7. Sa iyang paglingkod isip OIC, gipadayag sa Cebu City Police Office ang bagong pagsalig og ingon man sa pagpaligon sa kalinaw ug kahusay, pagpatuman sa balaod ug paghatag og profesional, epesyente ug community-oriented nga serbisyo sa kapulisan. Gilauman ang kasinatian ug liderato ni Police Colonel Sumaldi nga makatabang sa dugang nga pagpaligon sa operasyon sa Cebu City Police Office ug sa pakigtambayayong niini sa lokal nga kagamhanan upang mga ahensya ug komunidad sa dakbayan sa Sugbo. Padayon usab nga ipatuman sa CCPO ang gipakusog nga anti-criminality operation, public safety initiatives ug community engagement programs aron masiguro ang kaluwasan ug kalinaw sa tanang Sugboanon.
Gipadayag sa mga opisyal sa kapulisan, stakeholders ug mga kauban sa CCPO nga ilang bugos nga suporta ngadto kang Police Colonel Sumaldi samtang iyang pangunahan ang buhatan padung sa mga episyenteng serbisyo publiko. Bantay Balita. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro midayeg sa pagdeklarar sa West Philippine Sea Victory Day sa kagamhanan sa Sugbo. Gidayeg ni Department of National Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro Jr. ang unanimous approval sa Cebu City Council sa resolusyon na nagdeklarar sa Hulyo 12 isip West Philippine Sea Day Victory. Matod ni Teodoro, ang 2016 Arbitral Award usa kadakong kadaugan sa Pilipinas nga angayang pasidunggan o padayon nga paningkamutan nga mapatuman. Kitapos usab sa kalihim ang iyang pahayag, pinagi sa mensahe ang resolusyon sa Cebu City Council nagtinguha sa paghandom sa anibersaryo sa arbitral ruling nga pabor sa Pilipinas sa isyu sa West Philippine Sea. Bantay Balita. Bisaka ang residential electricity rate sa Visayan Electric Company ngadto sa 3.74 kada kilowatt hour karong Hunyo gikan sa 12.85 kilowatt hour niadtong Mayo. Kini mo ay pinakataas nga residential power rate nga natala sa kumpanya sukad pagsugod sa tuig 2026. Tungod sa maong pagsaka, mas dako ang bayranan sa kuryente sa mga residential consumers karong bulan kung ikumparar sa miaging billing period. Giyawhag ang mga konsumidor na magpadayon sa pagtipid sa konsumos kuryente aron maminusan ang epekto sa pagsakas mga bayranan. Bantay Balita. Alas 7:12 sa Kabuntagon, mayong pagpaminaw. Chansil Ababon Saragosa ikan sa lungsod sa Balamban. May pagpaminaw sa Perry Gomez from Tuburan. Atas mga balitang probinsyal, alegriya gipailawom sa state of calamity tungod sa kakulangan sa supply sa tubig. Kompletong detalye sa maong balita tong dawaton pinaagi sa ato ang kauban sa gawas, Kabantay Ray Alquizar. Kini ang Bantay Radio News Report. Mga kabantay radyo, ang lungsod karon sa alegriya sa bagatang bahin sa Sugbo ni deklarar og state of calamity nunot sa krisis sa tubig diin hapit katunga sa populasyon sa maong lungsod wala nay access sa tubig. Sa nakuha nga impormasyon gahapong adlaw Hunyo 29 niining tuiga, si Mayor Gilberto Magallon miingon nga ang krisis nakaapekto sa giban-aban nga 44% sa populasyon sa alegriya sa tulo ka barangay, ang Madridejos, poblasyon Balin o Compostela. Ang deklarasyon nagtugot sa pagpagamahanan sa munisipyo sa pagpadali sa mga pondo sa emerhensya aron matubag ang mga dagkong kapakyasan sa infrastruktura nga naglambigit sa 95 million pesos nga Philippine Rural Development Project o PRDP nga sistema sa tubig nga nadaot sa Bagyong Odette kaniadtong 2021 ug pagkahuman naguba nunot sa road constructions. Aron mahatagan og kinahanglang hinabang, ang alegriya nihimog verbal agreement uban sa silingang lungsod sa Badjan nga temporaryong magkalos og tubig sa apektadong lugar. Pahimangno gikan sa inyong mga kabantay radyo, sa karon nga panahon makita sa kadaghanan og unsa ka importante ang tubig sa inadlaw-adlaw nga panginabuhi. Unta, makita pod og unsa ka bilinhon sa tubig ug tabangan nga mahimong responsable ang matag usa sa paggamit og pag-conserve ni ini. Nanukad sa Heritage City of the South, inyong tingog nga nagbantay sa kanginan, Ray Alquizar, alang sa Bantay Radyo. Bantay Balita.
Daghang salamat kabantay Ray Alquizar sa imuhang report. Nagatod sa tong oras alas 7:15 na sa Kabuntagon. Mudawat ta og laing report gikan sa gawas. Dahil balita si Cebu Governor Pamela Baricuatro mi-administer sa oath of office ni Councilor Jerome Rodriguez lungsod sa Alegria. Kini ang Bantay Radio News Report. Yes, salamat kabantay ram sa nga balita karong buntaga si Cebu Governor Pamela Baricuatro mi-administer sa oath of office ni Councilor Jerome Rodriguez sa Lunes, Hunyo 29 nga maoy opisyal nga pag-install kaniya nga labing bag-o nga membro sa Sangguniang Bayan sa lungsod sa Alegria. Ang seremony gipigayon sa Office of the Gobernador. Sila si Alegria Mayor Gilberto Magalion, Vice Mayor Berna Magalion o mga sakop sa Municipal Council nga mijuin ni Rodriguez alang sa seremony. Gi-congratulate ni Gobernador Baricuatro ang bag-o nga councilor o giawhag kini nga mo serbisyo nga adunay integrity, accountability o dedikasyon sa public service. Misaksi sa outtaking ang mga provincial o municipal official o ban sa pamilya ni Rodriguez. Mao na ito nang nakalap nga balita karong buntaga kabantay ram sa lipat tong pasalamatan ang Lacto Pape mapalit kini sa inyo nga mga lugar. Kini ang inyong kabarangay in action sa Bantay Radio, Alan Rosete. Bantay Balita. Daghang salamat kabantay Alan Rosete sa imuhang report. Samtang sa dugang mga balita sa ato ang probinsya. Kapitolyo muhatag og 50 milyones ka pesos nga medical equipment alang sa Mandawi City Hospital. Atol sa flag raising ceremony kaghapon sa buntag sa Mandawi City Hall, gipahibalo ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang financial assistance package sa Kapitolyo alang sa Mandawi City Hospital. Mitambong si Baricuatro sa maong seremonya sa Mandawi City Heritage Plaza, diniyang gipahibaw ang paghatag og 50 milyones nga kantidad sa medical equipment aron mapalambo ang serbisyo sa maong tambalanan. Gisugat og kusog nga pagpagikan sa mga opisyal og kawani sa Mandawi City Hospital ang maong anunsyo. Sa iyang mensahe, nagpasalamat si Mandawi City Mayor Junkie Uwano sa suporta sa Kapitolyo nga matod pa niya makatabang sa dugang pagpalig-on sa serbisyo sa panglawas alang sa katawhan. Ipasiug daw usab ni Governor Pamela Baricuatro ang pagpalambo sa healthcare services, usa sa mga nag-unang prioridad sa iyang administrasyon. Human sa flag raising, niapil usab si Baricuatro sa usa ka pagpamainit o wellness activity tungod sa session hall kauban ang mga empleyado sa Mandawi City Hall ug si Congresswoman Lollipop Uwano. Bantay Balita. Dugang detalye sa ato ang pagbalik, human aning pipila ka mga mahinungdanon. Bring health into your home. Lacto Puffy Health Alert. Sa mga mahiligon sa party, dili kalikayan ang makainom og alcoholic drink ug maka-experience og hangover. Ang presence of alcohol sa dugo mo'y hinungdan sa paglabad sa ulo ug pagkalipong. Ang Lacto Puffy Health Supplement nga gi-analyze sa laboratory sa Norway adunay amino acids nga makapalagsik sa kalawasan ug maka-counteract sa epekto sa alcohol. Likayi ang sobrang pag-inom og alcoholic drinks. Inom og Lacto Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Gabay sa maayong panglawas. Atun kaninyo sa Lacto Puffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Nasayod ka ba nga ang tao mahiligon mo kaon o prutas o utanon layo sa risgo sa chronic diseases? Ang utan o prutas o tinubdan sa potassium, fiber, folic acid o vitamins A, E ug C. Ang potassium makatabang sa pagmintenar sa imong blood pressure ug ang dietary fiber gikan sa utan makapaus-us sa blood cholesterol level ug sa risgo sa atake sa kasing-kasing. Mga gabay sa maayong panglawas. Atun kaninyo sa Lacto Puffy,
ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Bring health into your home. Atong oras alas 7:20 na sa Kabuntagon ug karon sa dugang tudling sa ato ang mga balita. Presidente Bongbong Marcos giblihan ang unang walang gutom kitchen didto sa Mindanao. Gipangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong Lunes ang inauguration sa walang gutom kitchen didto na usab sa Zamboanga City. Ang maong food bank sa Mindanao ikatulo sa tibuok nasud. Gilauman nga makaserbisyo ang maong pasilidad sa 150 hangtod 200 ka mga benepisyaryo matag adlaw pinaagi sa paghatag og libre og masustansyang pagkaon isip kabahin sa kampanyas gobyerno batok sa kagutom ug kakulangan sa pagkaon. Suma pa sa gobyerno ang inisyatiba kabahin sa nagpadayon nga paningkamot sa administrasyon sa pagtabang sa mga komunidad nga nanginahanglan og pagpalig-on sa food security sa nasud. Usa ka pamilyahan sa barangay Lipatan, Josefina, Zamboanga del Sur ang gipamatay. Usa ka inahan ug ang iyang tulo ka mga anak ang nakit-an nga wa nay kinabuhi sulod sa ilang panimalay dito sa barangay Lipatan, Josefina, Zamboanga del Sur kagahapon sa buntag. Base sa inisyal nga investigasyon, mitubag sa insidente ang mga sakop sa Josefina Municipal Police Station, ingon man 53rd Infantry Battalion ug mga opisyal sa barangay human makadawat og report bahin sa nahitabo. Pag-abot sa naisgutan nga lugar, ilang nakita ng mga lawas sa mga biktima sud sa balay. Ila ang nga sila si Arlene Fernan Dumalte ug ang ihang tulo ka mga anak nga sila si Cecil Dumalte 14 anyos, NN Dumalte 13 anyos ug si Arnel Dumalte 12 anyos. Suma sa kapulisan ang mga biktima nakaangkon og mga samad nga mao gito ang hinungdan sa ilahang kamatayon. Padayon ang lawom nga investigasyon sa mga otoridad aron matino ang motibo sa krimen ug mailhan ang responsable sa maong insidente. Bantay Balita. Giingong hulga sa Tunghaan sa Escalante City gipaimbestigahan. Gitawag sa kapulisan ang pipila ka mga estudyante ug mga ginikanan sa Escalante City, Negros Occidental human mikaylap sa social media ang mga screenshot sa usa ka online nga panag-istoryahanay nga adunay giingong hulga sa seguridad. Base sa mga report, usa ka estudyante nga nakagamit og alias Jacob ang giingong nagpadayag sa online chat ug plano sa paghimo og bayolenteng insidente nga gikumparar sa nahitabong pagpamusil sa usa ka tunghaan sa Tacloban City. Suma sa report, nakadiskubre ang maong panag-istoryahanay sa usa ka babae pinaagi sa gadget sa ihang pag-umangkon. Aron mapahimangnuan ang sa publiko, iyang gi-share sa social media ang mga screenshots sa maong chat tungod sa kabalaka sa mga ginikanan. Daghan ang midali og kuha sa ilang mga anak gikan sa Escalante National High School kaghapong adlaw. Padayon karon ang investigasyon sa mga otoridad aron mapamatud-an kung unsa katinuod ang giingong mga hulga ug aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante magtutudlo og mga kawani sa tunghaan. Bantay Balita. Samtang giingong mga hulga sa duha ka mga tunghaan sa Leyte, padayon nga giimbestigahan. Gipalig-on sa Schools Division of Leyte ang kalakang sa seguridad sa Palu National High School ug Palu Central School human mikaylap sa social media ang mga text messages nga naghisgot sa giingong posibleng paghulga batok sa duha ka mga eskwelahan. Sa opisyal nga pamahayag nga gipagawas niadtong Hunyo 28, gipasabot sa Schools Division nga walay
verifikasyon or veripikadong impormasyon nga nagpamatuod sa maong mga hulga. Bisan pa man ini, giingon nilang seryoso. Ilang gitanaw ang sitwasyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante magtutudlo ug ubang kawani sa mga eskwelahan. Nakikoordinar na pod ang Schools Division sa Philippine National Police, mga opisyal sa barangay ug sa National Bureau of Investigation aron mapaligon ang seguridad. Madugangan ang presensya sa kapulisan ug matultulan ang ginikanan sa nagpakaylap sa mga mensahe. Gimanduan sab sa mga schools head nga hugot kay patuman ang kasamtangang safety protocol, bantayan pag-ayo ang mga eskwelahan ug dayong i-report ngadto sa mga otoridad ang bisan unsang kahimtang nga makapukaw og pagduda. Giyawhag sa Schools Divisions of Leyte ang publiko nga magpabiling kalmado ug alerto ug likayan ang pagpakaylap og dili beripikadong mga impormasyon nga mahimong makahatag og kahadlok o kalibog ngadto sa komunidad. Bantay Balita. Klase ug mga activity sa usa ka tunghaan sa Batangas City gisuspenso tungod sa giingong hulga sa pagpamusil. Gisuspenso sa Batangas City Integrated High School ang tanang klase ug mga kalihukan kaghapong adlaw human makadawat og report kalabot sa giingong hulga sa pagpamusil. Suma pa sa kadagkuan sa eskwelahan, gipatuman dayon ang suspension isip preventive safety measures samtang gipadayon ang mga security measures aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante magtutudlo, kawani o ginikanan sa tibuok komunidad sa tunghaan. Nakikoordinar na usab ang eskwelahan sa mga otoridad aron masusi ang sitwasyon ug gipatuman ang angayan nga mga lakang. Giyawhag usab ang publiko nga magpabiling kalmado ug likayan ang pagpakaylap ug dili beripikadong impormasyon samtang nagpadayon ang investigasyon o verifikasyon sa maong report. Sa pagkakaroon dili patugutan ang pagsulod sa maong eskwelahan hangtod nga dunay bag-ong pahibalo gikan sa administrasyon. Bantay Balita. Mao kato ang naglangkob sa ato ang mga balitang lokal. Sa atong pagbalik detalye sa balitang nasyonal, di ay usa ka suspect sa Tacloban shooting. Doon na nakunoy discernment. Kana uguban pang detalye sa ato ang mga balita sa ato ang pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. Bring health into your home. Kung magdaghan ng bad bacteria sa kalawasan, musangput kinig mga balatian. Mahimong masumpo kining tanan, kaya niya na ang kasulbaran. Lactopafi, tinubdan sa good bacteria, umas na ilhan nga probiotics, nga mo'y mupugong ug musumpo sa pagkuyanap sa dautang kagaw. Lactobacillus Food Supplement, Lactopafi, 100% natural, way gipiling edad. Tanan, mahimong moinom sa Lactopafi, aprobado sa Food and Drug Administration. Bring health into your home. Kung ikaw ay may hika, hyperacidity, ulcer, diarrhea, constipation, arthritis at hemorrhoids, ugaliin na ang pag-inom ng Lactopafi Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa iyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lactopafi Health Supplement. Mabibili na po sa inyong mga suking botika. Tulungan ang inyong katawan na makaiwas sa singaw, tonsillitis, ubo, hyperacidity, dysmenorrhea, tagihawat, sakit ng ngipin, sore throat, lagnat, allergies, skin diseases, at sinusitis. Ugaling uminom ng Lactopafi Health Supplement araw-araw. Ang probiotic drinks na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lactopafi Health Drink. Mabibili na ito sa inyong mga suking botika. Bring health into your home. Ako si Najib Razol, ay 61 anyos na akong edad. Dinhi ko sa Algeria, sa Cebu. So what I do is inom ko Lactopafi. Inom nimo, ma-feel nimo nga katong stomach disorder nimo, kanang sakit bitaw nga magdagandagan dinhi sa imong sulok-sulok. Tawagtan na siya. Ma-revive ka. Katong imong magsigad panungab, mawagtang na siya. Bring health into your home. Bring health into your home.
Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mahulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatudan nga ang Lacto Puffy Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto Puffy Health Drink matag adlaw moprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:30 na sa Kabuntagon ug karon sa detalye sa atong mga balita sa kauluhan. Bantay Balita ngayon, National News. Usa sa mga suspitsado sa Tacloban shooting dunay matud pa discernment. Kini suma pa ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian nga ang usa sa mga suspitsado sa insidentes pagpamusil dito sa Tacloban City nagpakita matud pa og discernment o abilidad sa pagsabot sa iyang mga lihok o posibleng mga sangputanan niini. Matud pa sa sekretary, ang discernment nagpasabot nga ang usa ka tawo nakahibaw sa iyang gibuhat, posible nga nagplano niini misulay sa pagtago sa nahitabo ug nakasabot sa kalainan sa husto ug sayop ingon man sa mamahimong sangputanan sa iyahang mga aksyon. Gipasabot usab ni Gatchalian nga inisyal pa lamang kini nga mga assessment sa mga social worker sa Department of Social Welfare and Development. Kinahanglan paghihapon kini nga formal nga pamamatud-an ngadto na sa korte ug ang maong assessment dili pa maoy final nga legal nga konklusyon sa maong kaso. Bantay Balita. Alas 7:32 sa Kabuntagon, mayong pagpaminaw, Brother Daniel Noel. Nakigpulong ang bantay impeachment kang Senate President Win Gatchalian aron hisgutan og i-coordinate ang mga giplanong People's Action sa grupo sa dili pa ang gikatakdang pagsugod sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte karong Hulyo 6. Suma sa grupo, tumong sa ilahang mga plano ang pagsiguro nga ang impeachment trial magpahigayon uban sa full public participation o adunay igo nga transparency sa tibuok proseso. Mitambong sa maong panagpulong sila si kanhi Kongresista Franz Castro ug Lisa Masa, Bayan Representative Renato Reyes ug Kilusang Bayan kontra Corakot Convenor Professor David Michael San Juan. Sa pagkakaroon wala pa mo pagawas og dugang detalye ang opisina sa Senado bahin sa nahisgutang mga plano sa maong panagpulong. Bantay Balita. Gipahibalo ni Ombudsman Jesus Crispin Buying Rimulya nga ipailawom sa preliminary investigation si Senador Joel Villanueva ug 8 pa ka mga kongresista may kalabutan sa giingong anomalya sa mga flood control projects. Suma ni Rimulya, magpahigayon ang Office of the Ombudsman sa kaugalingon niyang investigasyon tungod kay wala niini dawata ang findings sa Department of Justice. Ang preliminary investigation usa ka proseso aron masuta kung adunay igo nga basihanan sa pagsangat og kaso. Dili pa kini nagpasabot nga adunay sala ang nalambigit ug ang tanang adunay katungod sa due process. Bantay Balita. Viral ang video sa usa ka delivery rider human niya makit-an ang usa ka sawa sud sa usa ka parcel adtong nakalabayng Hunyo 26 dito sa Barangay San Miguel, Taguig City. Makita sa video nga gikuha ang maong sawa gikan sa parcel o gibutang sa usa ka sudlanan nga adunay tubig sa ulahi. Kini gipagawa sa usa ka lugar nga layo sa komunidad. Walay gikatahong naangol sa maong insidente. Wala pa usab gipahibalo kung giun sa pag-abot sa sawa sud sa parcel o kung adunay investigasyon nga gihimo ang mga otoridad. Bantay Balita.
posibleng pagsaka o pag-ubos sa presyos mga produktong petrolyo ikatakda karong si manahona. Posible nga musaka o muubos ang presyo sa mga produktong petrolyo karong si manaha suma sa pinakabag-ong fuel price estimate sa Department of Energy. Posibleng price adjustment mao ang gasolina 10 centavos hangtod 1.90 matag litro. Ang diesel posibleng muubos adto sa 1.16 hangtod 84 matag litro. Ang kerosene 78 centavos ug 1.22 matag litro. Ang final nga fuel price adjustment ipahibaw sa mga kumpanya sa lana sa dili pa ang ilang kasagarang implementasyon matag Martes. Giyawhag ang mga motorista nga maghulat sa opisyal nga anunsyo sa mga oil companies alang sa insaktong pag-usab sa presyo. Bantay Balita. Gipahibalo sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga gihinluan na niini ang listahan sa mga kontraktor nga mahimong moapil sa mga proyektos gobyerno. Suma sa DPWH, kabahin kini sa pagpatuman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapadali ang pagpagawa sa pundo alang sa mga nakalatag nga infrastruktura aron masugdan og mahimo kining labing dali nga panahon alang sa kayuhan sa publiko. Tumong sa maong lakang ang pagpalig-on sa transparency ug pagpaspas sa implementasyon sa mga proyektos gobyerno. Wala pa gipadayag sa DPWH ang dugang detalye bahin sa giusab nga listahan sa mga kontraktor ug sa proseso sa ilahang pagpili. Bantay Balita. Gipadayag ni Senadora Amy Marcos nga ang iyahang kabalaka nga mahimong maapektuhan ang legislative nga buluhatonon sa Senado kung mulungtad pag-ayo ang impeachment trial batok ngadto kang Vice President Sara Duterte. Sa iyahang pamahayag, may kalabutan sa gingong Senate President Sherwin Gatchalian nga posible nga moabot sa 7 hangtod 8 ka buwan ang impeachment trial. Suma ni Gatchalian, ang banabana gibase sa 92 ka trial days nga gihangyo sa House Prosecution Panel ug sa Defense Team alang sa Vice Presidente. Ang gidugayon sa impeachment trial magdepende gihapon sa dagan sa mga pagdungog ug mga desisyon sa impeachment court. Bantay Balita. Wa mooyon si Senador Bam Aquino sa posibilidad sa usa ka blanket ban o hingpit nga pagdili sa mga video game human sa nahitabong pagpamusil nga gikalambigitan sa duha ka mga estudyante sa usa ka tunghaan sa Tacloban City. Matod ni Aquino, dunay mga pagtuon nga nagpakita nga walay klarong koneksyon tali sa pagduha og video games ug sa insidente sa school shooting. Dugang pa sa senador, dili ang video games lamang ang mahimong hinungdan sa bayolenteng pamantasan sa usa ka bata ug kinahanglan tan-awon usab ang ubang posibleng mga hinungdan sama sa kahimtang sa pamilya, mental health, bullying ug impluwensya sa palibot. Ang iyang pahayag mitumaw human giingong giila sa Malacañang nga usa sa mga posibilidad nga hisgutan ang pagpatuman o mas istriktong regulasyon. Posibleng pagdili sa mga pipila ka mga video games human sa nahitabong trahedya dito sa Tacloban City. Bantay Balita. Alas 7:39 sa Kabuntagon. May pagpaminaw, Sergeant Rayco. Gipahibaw sa House Prosecution Panel nga posible nilang i-waive o dili na ipadayon ang pipila ka articles of impeachment
bato kang Vice President Sara Duterte kung ilang matino nga igo na og lig-on ang ebidensya nga maipresentar sa impeachment court. Suma ni House Prosecutor Manila Representative Joel Chua, ilang tumong mao ang pagpresentar og ebidensya alang sa tanan upat ka articles of impeachment apan mahimo kining mausab depende sa dagan sa paglitis ug sa gidaghanon sa mga testigos nga mapresentar matag adlaw. Dugang pa ni Chua, posible nga dili na ipadayon ang pipila ka articles kung mapakita nga igo na ang ebidensya aron suportahan ang kaso human sa paghisgot sa unang bahin sa pagdungog. Matod usab niya adunay gibanabanang 10,000 ka mga gidaghanon sa ebidensya nga giandam alang sa impeachment trial, lakip na ang libuan ka mga dokumento nga adunay kalabutan sa isyu sa confidential funds. Bantay Balita. Office of the Vice President ni pagawas sa 2025 annual budget. Gipagawa sa Office of the Vice President ang annual report alang sa tuig 2025. Base sa maong report, 92.32% sa 913,243 milyones nga alokasyon sa Office of the Vice President ang nagamit sa mga programa o serbisyo alang sa komunidad, ilabi na sa hilit o isolated nga mga lugar. Gipadayag usab sa Vice President's Office nga nakatala kini og 81% disbursement rate alang sa maong tuig. Ang annual report naglangkob sa mga programa, proyekto ug paggamit sa pundo sa opisina isip kabahin sa taho sa performance ug paggasto niini alang sa tuig 2025. Gikumpirmar ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Rimulya nga ipasaka karong simanaha ang kasong plunder bato kang Senador Rodante Marcolita. Sa pagkakaroon wala pa gipagawas ang dugang detalye sa Office of the Ombudsman mahitungod sa mga aligasyon o sa mga ebidensya na magsuporta sa maong kaso. Bantay Balita. Alas 7:42 sa Kabuntagon mga igsoon. Arita sa ato ang mga balita sa gawa sa nasod. Ay balita ngayon, World News. Nakuhaan sa video ang usa ka dakong landslide samtang nagpadayon ang pagkahugno sa kabukiran sa CJ Black Point subay sa Lakabili Milonpo Road sa Lower Siang District Arunachal Pradesh, India ni adtong adlawng Domingo kagahapong adlaw Hunyo 20 atong nakalabayng Domingo, Hunyo 28. Suma sa mga otoridad ang maong landslide na hitabo pipila ka adlaw nga nagpadayon sa kusog nga uwan sa monsoon season. Tungod sa pagdahili sa yuta, nababagan ang agos sa CJ River hinungdan sa pagtapok sa tubig sa taas kabahin sa Suba. Nakapabalaka kini o nakapahadlok sa posibleng flash flood kung kalit nga mabungkag ang maong pagbara. Gitambagan ang mga residente nga nagpuyo ubos sa bahin sa Suba nga magpalayo sa mga tampi ug magpabilin nga mga alerto. Naputol usab sa landslide ang koneksyon sa dalan sa maong lugar samtang nagpadayon ang road
clearing o rescue operations bisan pa sa padayon nga ulan nga nakapadugang sa risgo sa dugang pang mga landslide o rockfall. Sa pinakabag-ong report, wala pa'y gikumpirmar nga namatay o naangol tungod sa maong insidente. Padayon pang gisubay sa mga otoridad ang kahimtang o giauhag ang publiko nga likayan ang pagbiyahe sa mga apektadong lugar gawas kung kinahanglan. Bantay Balita. Gikumpirmar sa Malacañang nga dunay 40 ka mga Pilipinong tripulante nga sakay sa duha ka mga barko nga giatake sa Strait of Hormuz taliwa sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Suma ni Palace Press Officer Claire Castro. Base sa report niini sa Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak, ngadto kang President Ferdinand Marcos Jr., walay naangol sa 21 ka mga Filipino nga sakay sa MV Everlovely ug sa 19 ka Pilipinong tripulante nga sakay sa Panama Flag Oil Tanker Kiko. Gipasalig sa Malacañang nga padayon nga gimonitor sa gobyerno ang kahimtang sa mga Pilipinong marinero ug makikoordinar sa mga hingtungdan nga hensya aron masiguro ang ilang kaluwasan taliwa sa padayong tensyon sa rehiyon. Bantay Balita. Gibutyag sa Iran nga ang pag-atras sa mga puwersa sa Israel gikan sa giokupar nga lugar sa Lebanon kinahanglang mahimong kabahin sa final nga kasabutan uban sa Estados Unidos samtang nagpadayon ang paningkamot alang sa usa ka peace agreement. Matud sa tigpamaba sa Iranian Foreign Ministry na si Ismail Baghaei, ang pagtapos sa pag-okupar sa mga teritoryos Lebanon may usa sa mga yawi aron makabot ang malungtaron nga kalinaw o kaligon sa rehiyon. Gibutyag usab niya nga kinahanglang ipatuman ang unang clause sa Memorandum of Understanding nga gipirmahan sa yuning buwana nga nanawagan sa dinilian og permanente nga paghunong sa mga operasyong militar sa tanang apektadong lugar lakip ang Lebanon. Padayon sa pagkakaroon ang diplomatikong paningkamot aron mahupay ang tensyon sa Middle East ug makabot ang usa ka malungtarong kasabutan ug kalinaw. Bantay Balita. Dugang balita, detalye sa ato ang mga balita sa nasyonal, sa sports ug sa showbiz. Inuman labing uhing kahimtang sa panahon sa atong pagbalik human aning pipila ka mga mahinungdanon. I'm Jim. So I've been a Lacto Coffee user ever since January 2022. It was during the time when Omicron variant was a bit rampant here in Cebu. So as you can all remember, natuling time nga grabe nabukdan gyud og palit og paracetamol ang mga tao sa kada pharmacy mo isod og pangitang tambal. So I ended up deciding to try Lacto Coffee, and for the grace of God narak-arang gyud akong pamati ang Lacto Coffee. In fact, sa una sa migsipon ko upo ang ako gipirming imnon is kanang mga synthetic na medicines, pero karon di na akong take na I've been taking Lacto Coffee every day. In a day makahurot ko og 90 ml tungod kay I will take Lacto Coffee right after every breakfast, lunch, and dinner. So sa kada human ako kaon take og 30 ml nga Lacto Coffee most likely after an hour sa pagkaon para nindot ang digestion sa tiyan. So, one of the benefits ko na pa ng Lacto Coffee is that mapafeel ko pirmi nga kung tiyan kalma. Wala na ko ka-remember nga kanang magkalibanga ko. Like sa una, kalibanga is like in a day, makalibang ko let's say 5, 6. Gabi dyan akong sakit sa tiyan karon dili na. Kalmada kong tiyan nga. Muna ko yung mga ubosipon. Magin akong pirmi nun. Kanina lang yun akong misaligan. Hopefully, this company will still be here in the long run like this. Alam nyo ba na ang lactobacilli ay may anti-cancer activity na nagpapatigil sa pagdami ng cancer-causing bacteria sa ating katawan?
At base sa pag-aaral ng mga eksperto, napatunayan na ang Lacto-Puffy Health Drink ay nagtataglay ng live Lactobacilli strains at ang pag-inom nito araw-araw ay makakatulong upang makaiwas sa pagdami ng cancer-causing bacteria sa ating katawan. Kaya ugaliing uminom ng Lacto-Puffy Health Drink. Bring health into your home. Uminom na ng Lacto-Puffy. Mabibili na po sa inyong mga suking botika. Bring health into your home. Nasinati ba ninyo ang grabing kaluya sa lawas hinungdan nga ikaw na sakit? Kana tungod sa bad bacteria nga naa sa imong lawas. Balansiho ng good ug bad bacteria sa lawas pinagi sa Lactobacillus probiotics. Usa ka good bacteria nga makatangtang sa daotang kagaw hinungdan nga mabalik ang kahimsog sa lawas. Lactobacillus probiotics mao ang Lacto-Puffy food supplement. Batasan na kanunay ang pag-inom sa Lacto-Puffy. 100% natural. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Alas 7:50 sa Kabuntagon, karon padayon ta sa ato ang mga balita. Bantay Balita ngayon, World News. Nagkauyon ang Iran ug ang Estados Unidos sa pagpahunong sa ilang pagbinayluay ug mga pagpangatake gamit ang missiles ug drones ug sa pagpadayon nga panaghisgot aron masulbad ang ilahang panaglalis may kalabutan sa Strait of Hormuz. Ang maong kalambuan gitan-aw sa usa ka positibong lakang na makatabang sa pagpugong sa dugang pagpasamot sa tensyon sa pagpreserbar sa kasabutan. Magitukod ubos sa usa ka memorandum of agreement. Suma pa sa mga report, giplano sa duha ka nasod ang usa ka panagtagbo sa Qatar karong umabot nga Miyerkules aron ipadayon ang ilahang diplomatikong panaghisgot sa milabay nga mga adlaw. Nagbinayluay og pagpangatake ang Iran ug ang Estados Unidos sa rehiyon sa Gulf. Diin ang matag habig sa nag-akusar nga maoy nakalapas sa interim agreement. Wapay duha ka semana ang milabay aron tapuson ang 4 ka bulan nga panagbangi. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon, Agricultural News. Gipahibalo ni Engineer Gigi Sanchez, ang consultant sa Agriculture and Livelihood sa probinsya sa Sugbo, nga sa Hulyo 3 himuon ang ceremonial turnover sa unang 14 ka mga benepisyaryo sa 700,000 nga fish cage livelihood package gikan sa Cebu Provincial Agricultural and Fisheries Office ubos sa liderato ni Gov. Pam Baricuatro. Gilauman nga ang mga kwalipikadong asosasyon sa mga mananagat makaani og gibana-bana 300,000 nga kantidad sa bangus sulod sa 4 ka bulan. Ang matag fish cage usa ka rotomolded segmented mariculture cage system nga dunay kapasidad nga 2,500 ka fingerlings o gilauman nga makaani og hangtod 1.5 ka tonelada matag production cycle. Subay sa terms of use nga gipirmahan sa mga benepisyaryo, ang matag asosasyon misaad nga mugahin og pundo gikan sa ilang kita aron makapalit og usa pa ka basic bamboo fish cage sud sa duha ka tuig isip kabahin sa pagpalapad sa ilang panginabuhian. Lakip usab sa programa ang pagbansay sa mga benepisyaryo sa paghimo sa ilang kaugalingong fish feeds aron minusan ang gasto sa pagkaon sa mga isda ug madugangan ang ilahang kita. Bantay Balita. Bantay Balita ngayon, Special News. Ipangunahan ni Pope Leo ang balaang misa alang sa solemnidad nila sa San Pedro ug San Pablo Apostol o sa St. Peter's Basilica. Uban sa mga kardinal, kaparian ug mga bag-ong gitudlo nga arsobispo gikan sa nagkadaiyang nasud. Atol sa maong misa, ihatag sa Santo Papa ang pallium ngadto sa mga bag-ong arsobispo. Lakip si Cebu Archbishop Alberto Uy.
Kauban usab sa mudawat sa palyum ang duha ka mga Filipino Archbishop nga sila si Archbishop Archie Inzon sa Cotabato ug si Archbishop David William Antonio sa Nueva Segovia. Ang palyum usa ka sagradong vestment nga gisulob sa mga Metropolitan Archbishop isip simbolo sa ilahang pastoral authority, katungdanan isip magbalantay sa simbahan ug sa ilahang pagkahiusa sa Santo Papa. Nagtabla sa unang pwesto sila si Basti Duterte, Leni Robredo ug Ruben Padilla sa pinakabag-ong Senate Preference Survey nga gihimo sa Archipelago Analytics. Diin ang matag usan nakakuha og 48% voter preference. Misunod sa listahan si Vico Soto ug Loren Ligarda, adunay 45%, samtang sila sa Rafi Tulfo ug Alan Peter Cayetano naka-record og 42%. Nakumplito sa top 10 sa silas Pulong Duterte, Francis Escudero ug Mark Villar nga matag usa adunay 39%, samtang silang Dingdong Dantes ug Grace Pu mao mikumplito sa kasamtangang winning circle nga adunay 35% nga voter preference. Ang survey gihimo pinagi sa face-to-face interview sa 2,637 ka mga rehistradong mga botante sa tibuok nasud gikan Mayo 26 hangtod Hunyo 22. Aduna kini plus ug negative 2% nga margin of errors sa 96% nga confidence level. Bantay Balita. Arita sa to ang balita sa sports. Posibleng dili na maapil sa listahan ang sa mga pasakaan o kaso ang pipila ka mga individual nga nalambigit sa kontrobersyal nga training nga niresulta sa pagkamatay nilang Rene Baterbunya o Divine Adili. Suma sa Department of Interior and Local Government, pinaagi ni DILG Secretary Benjamin Remulla. Matod ni Remulla, kung mapamatudan sa investigasyon nga wala sila kahibalo sa giingong daotang tuyo sa maong kalihukan, mahimo silang tangtangon sa listahan sa mga akusado ug himuong mga testigo sa kaso nga ipasaka sa Department of Justice. Lakip niini ang pipila ka student managers ug ball boys. Kini may kalabutan sa rekomendasyon sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG nga iapil sila nga mamahimong kasuhan ubos sa Anti-Hazing Act. Di na mga tao nga naa sa lugar sa insidente mahimong masuta kung adunay legal nga responsibilidad. Samtang padayon ang investigasyon sa Department of Justice aron mailahan ang mga nag-unang responsable sa insidente. Gilao man usab nga mahimong importante ang testimony sa posibleng testigo sa pagpaligon sa kaso. Sa pagkakaron, wala pa mo pagawas ang mga otoridad sa final nga listahan sa mga kasuhan. O gipasalig nga ang tanang ebidensya moagi sa hustong og lawom nga pakisusi aron masiguro ang patas nga proseso sa hustisya. O karon sa tuang balita sa showbiz. Na-hospital ang fashion icon ug actress nga si Heart Evangelista tungod sa gingong grabing kakapoy sa lawas. Sa usa ka post sa Instagram niadtong Hunyo 27, ibutyag sa ihang long-time assistant nga si Resty Rosel ang mga hulagway ni Heart nga naa sa hospital bed o gibantayan sa mga medical staff. Makita usab sa hospital ang ihang inahan nga si Cecilia Umpauco ug ang igsuon ni
ini nga si Camille nga nag-uban kaniya atol sa pagpahulay. Matod ni Rosel, misamot ang kakapoy nga gibati ni Hart hangtod nga dili na kini makatuman sa iha mga trabaho. Hinungdan nga gikinahanglan siyang i-admit sa ospital. O giyahob niya ang aktres nga unahon ang pag-atiman sa iyahang panglawas. Laing update gipahibaw ni Rosel nga nakamata na si Hart gikan sa sedation ug nagpakita na og maayong pag-uswag ang iyahang kahimtang. Sa pagkakaron, wa pagipadayag ang insaktong medical condition ni Hart Evangelista ug wa pa usab niya mupagawas og opisyal nga pahayag bahin siyang pagka-ospital. Nang hinaot ang iyang mga fans og mga supporters nga dali siyang maayo. Ito nga kailang artista Wilson Ponce Gulim ay palabig pa stress diha kay unsaon na lang imong mga fans. Arita sa to ang lakat sa panahon. Nitaas ang posibilidad nga mahimong tropical depression ang gibantayang low pressure area nga naa sulod sa Philippine Area of Responsibilities. Suma sa pag-asa ilang pinakabagong monitoring ang LPA na matikdan sa gilayong 185 kilometro sa sidlakang amihanang Sidlakan sa Giwan, Eastern Samar. Sa pagkakaroon ang dala sa panagdag-om ug pag-ulan sa LPA nakapikto sa Metro Manila, Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Oriental Mindoro, Oriental Occidental Mindoro, Marinduque ug Romblon. Gilauman sa pag-asa nga mutabok ang LPA sa Visayas ug Southern Luzon sugod Martes karong adlaw. Wa gihapon gisalikway sa ahensya ang posibilidad nga mokusog kini ngadto sa tropical storm sud sa mosulod nga 24 oras. Ang report sa pag-asa mo hingpit nga nagtapos sa ato ang mga balita dinhis ato ang tulumanon bantay balita ngayon ining adlaw nga Martes. Sangan sa kinitibo ang Persas Bantay Radio Cebu. Kinilagyan po yung ubos nga lagad sa kahanginan. Ramsa lang gihapon mga kaigalaan, manamilit pinagis pag-ingon. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, pagtanaw, mayong buntag ka na itong tanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.